Na, salamat. Salamat sa panahon nga gihatag namo nga maka-message for the first time. Sa dili pa magsugod sa pag-ampo, mag-ampo atoy duman sa mga ulo. Lord, thank you sa panahon nga makadungog na pagmi sa imong pulong. Among gipangayo kanimo ang kaalam anang sa pagsabot niini. Amen. Ang atong mensahe karon kagaybiyon giuluhan og persevere at all times. Unsa man ang perseverance mga kaigsuonan? Ang word persevere comes from the Greek proskartery, which literally means to be intensively strong, to endure, to stand up under any circumstance of suffering. O ang pagkamalahutayon mga kaigsunan. Ang pagkamalahutayon nga inubanan o pagpailog. Aniyay 5 kabutang mga kaigsunan nga angay natong pagkalahutayan. Una, perseverate in advertise. Mga kalisdanan. Sa Mateo 10 verse 22, nag-ingon, og pagdumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan apan bisan kinsa nga molahutay hantod sa katapusan siya maluwas. Tungod sa mga pag-antos o kalisdanan nga atong masinati isip nga Kristiyano, daghan ang molahutay sa maayo bisan pa sa among mga butang hantod sa katapusan. Apan daghan ang mubugnaw, mubulag sila sa pakiguban sa Dios tungod sa kadautan nga anaa mapaduol o musuhendal sila sa pag-alagad. Ang atong pagsalig kinahanglan ibutang diha kang Kristo ubos sa bisan unsa nga kahimtang ug niining paagiha mahuptan nato ang espirituhanong kalipay tungod kay ang kalipay sa Ginoo mao ang atong kusog. Number 2, perseverate in prayer. Magmalahutayon sa pag-ampo. Nag-ingon sa Buhat 1 verse 14, kining tanan nagpadayon sa paghiusa sa pag-ampo ug pag-ampo. Uban sa mga babayi ug kang Maria nga inahan ni Jesus ug uban sa iyang mga igsoon. Atong namatikdan ang nagkahiusa sila sa paglahutay sa pag-ampo, pagpangamuyo bisag pila ka adlaw ang ilang buhaton hangtod ilang makita ang tubag sa Dios. Sa dihang na nalangan si Moises sa pagkanaog gikan sa bukid, ang tanang katawhan gisulayan sa pailog apan nahulog sila sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Sa diha nga ang katawhan nakakita nga si Moises mahinay sa pagkanaog gikan sa bukid, sila miduol kang Aaron og miingon kaniya, "Tumindog ka, buhati kami og mga Dios aron kami magauna kanamo, nagdala kanamo gikan sa yuta sa Ehipto." Exodus 32 verse 1. Daghang mga higayon nga kita naghuna-huna nga ang Ginoo nakalimot kanato sa diha nga siya nagpabilin sa atong mga mata apan sa Habakuk 2 verse 3 kini nagaingon, bisan tuod ang panan-awon magalangan pa apan kini nagadali ngadto sa katapusan ug dili magbaka. Bisag madugay huwata kay moabot ra gyud dili magdugay. Number 3, perseverate in doctrine. Ang kamatuoran nga atong maangkon karon dili na kini nato buhian. Nag-ingon ang Biblia sa Buhat 2 verse 42 ug na nagpadayon sila nga malig-on sa pagtulunan sa mga apostol sa pakigambitay sa ang usa pakikaspikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. Ang pulong doctrine gikan sa Greek didact ug nagtumong sa usa ka paagi sa kinabuhi kini usa ka pamatasan sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang doktrina magdala ka nato ngadto sa tinuod nga kagawasan. Sa Santiago 1 verse 25 nag-ingon, apan siya ang nagatan-aw pag-ayo sa higpit nga balaod. Ang balaod sa kagawasan ug nagapadayon niini dili ingon nga usa ka malintanon nga tigpaminaw, kundili usa ka magtutuman sa buhat
siya mabulahan sa iyang gibuhat. Kini wala nagdepende sa mga sugo nga gibuhat sa mga tawo. Apan kabahin sa atong mga kasing-kasing ug bisan kinsa nga mulahutay niini, mutuman niini ug magbuhat niini. Magmalipayon sa tanan nilang buhaton. Bisan tuod kita nahibalo nga kanunay adunay mga kaaway nga mosulod aron sa pag-ulipon kanato pinaagi sa pulong apan sa tinuod nga ebanghelyo mao ang kagawasan diha kang Kristo Jesus. Number 4, perseverate in grace, mapadayon sa grasya. Kung kita mulahutay sa grasya, atong giila ang espirituhanong panalangin dili tungod sa atong mga buhat apan tungod sa dako o kahibulungan buhat ni Kristo. Number 5, perseverate in doing good, mapadayon sa pagbuhat sa maayo. Nagaingon ang Galatia 6 verse 9, busa dili kita kapuyon sa pagbuhat ug maayo kay sa takdang panahon kita magani kung dili kita maluya busa samtang aduna kitay kahigayunan magbuhat kita og maayo ngadto sa tanan ug ilabinan niadtong naa sa pamilya sa pagtuo. Katungdanan sa usa ka Kristiyano ang pagbuhat ug maayo ngadto sa iyang igsoon bisag unsa pa ang iyang kahimtang. Siya nag-ingon nga kung kita adunay kahigayunan sa pagbuhat niini ato kining buhaton kay sa tukmang panahon anhion nato ang mga bunga niini tanan. Mao kadto ang atong buhi nga pag-ambon niining kagabion, mao ang pagkamalahutayon sa tanang panahon. Atong hinumduman kanunay ang 5 kabutangan angay kitang mga magkamalahutayon. Una, ang pagkamalahutayon bisan sa mga kalisdanan. Number 2, ang pagkamalahutayon sa pag-ambok. Number 3, ang paglahutay sa atong doktrina. Number 4, ang paglahutay sa grasya. Number 5, ang paglahutay sa pagbuhat ug maayo. Mao kini ang akong buhay nga pag-ampon ini kagabihan. Amen.